As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Maigsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Ang mga tao karon nga nagpas-an og bugat nga palasonon, nag-stress, na depression, mahatagan untag kahupayan, pinaagi sa grasya sa Dios ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato dinhi, hatagan sa donta sila og tinuod nga kalipay ug kalinaw sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, nagsugo ka kanamo sa pag-andam og agianan alang kang Kristo nga Ginoo. Itugot nga kami nga gilig-on sa langit nung mananambal, dili unta abuton og kaluya sa bisan unsang kahuyang. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Busa kang kinsa man ninyo itandi ang balaang Dios. Hangad kamo sa langit, kinsay nagbuhat sa kabituonan. Gihutong-hutong niya sila pagbutang ug gihatagag tagsa-tagsa kangalan tungod sa iyang pagagamhanan, walay usa kanila nga nawala. Nganong miingon ka man, Israel, nga ang imong pagkabutang wala hisayri sa Ginoo, ug ang imong katungod wala lamang hatagig bili sa Dios. Wala ka ba di ay mahibalo ni makadungog nga ang Ginoong Dios nga walay katapusan mo'y nagbuhat sa tibok kalibutan. Dili siya maluya ni kapuyan, ug dili matukib ang iyang kahibalo. Hatagan niya gahom ang huyang, ug ang walay umoy hatagan niya kusog. Bisan ang mga batanon maluya ug kapuyan ug kabsag umoy, apan kadtong mosalig sa Ginoo, makabaton ug bag-ong kusog, manglupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manlakaw og dili maluya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daiga ang Ginoo, kalagko.
Daiga ang Ginoo kalag ko. Daigang Ginoo o kalag ko. Tibuok kong kaugalingon, daiga ang iyang balaan nga ngalan. Daigang Ginoo o kalag ko, ug ayaw hikalimti ang iyang mga kaayuhan. Daiga ang Ginoo kalag ko. Gipasaylo niyang tanan mong mga kadautan. Giayo niya ang tanan mong balatian. Giluwas niyang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan kaniya sa kaayo ug kaluoy. Daiga ang Ginoo kalag ko. Maluluyon ug mahigugmaon ang Ginoo. Dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Dili sumala sa atong mga sala, nagbuhat siya kanato. Ni nagbalos siya sumala sa atong mga kalapasan. Daiga ang Ginoo kalag ko. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon, umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Ang komo natong nahibaw-an karong panahona nga nag-anam gyud saka ang gidaghanon sa mga nagdepresyon o kaning na naghikog sa tibuok kalibutan. Way gipili pobre o dato, gani mas ubay-ubay ang nagdepresyon o nga naghikog sa mga dato nga mga nasod. Lingi ay mong tupad na relax ra ka. Na relax ra. Oh, daghan kaayo. O unsa may hinungdan tungod kay ang mga tao karon, majority sa mga tao bisan gani
kitang mga nag-claim nga mga binunyagan nga Katoliko, wa na tay maayong relasyon sa Ginoo. Minus na kaayo tag effort or paningkamot sa pagdangop sa Ginoo. Kana bang muduol ra ta Ginoo kung kuan na ta, nagka-problema na, pero nindot gani atong kahimtang adto din ta mo kuyog siyawa niya og magkalisod na ta kay gidaog-daog na ta siyawa, balik sa ta Ginoo. Ang gustos Ginoo kanang mukuyog kita niya. Mao na siya umari mo nako, umari ka mo kanako. Mao ta dinhi sa atong simbahan, symbolic yung kaining ato dinhing arrangement sa paglingkod nga anhi kita mo lingkod sa atubangan. Nga naman atong ipakita sa Ginoo nga ganahan kita mo paduol niya. Kani mang altar mao man ni ang sentro sa misa. Anhi man dinhi ang presensya sa Ginoo liturgically speaking. Kining kining altar mao ni ang simbolos Ginoo, the rock. Unya dinhi sa dapita mahimong lawas ug dugo ni Kristo ang pan ug bino. So paduol kita diri, di ba? Na may uban nato magsigig palayo, sag-asa lang lingkod adto paganis gawas magbarog-barog lang. Mo nang moingon kita na atay mga ashirits labi nag-adlawng Domingo, paduol. Aw bisag asa mo simba. Bisag asa mo simba, paduol Dios altar kay ang word nga gigamit sa Ginoo, come to me. Na aday come to me nga away from me. Na aday unsa man ang come, muduol o mo palayo. Ngilinga imong tupad. Ing na ganahan ka muduol sa Ginoo. Pero ang Ginoo doon na ni siya standard. O alam ko kay bahog unsa tong dapitas ebanghelyo, niingon sad siya, no one can come to me unless mo na ni ha, no one can come to me unless first you deny yourself, second take up your cross and follow me. Nya unsa maning deny yourself, matod pa ni Kristo, biyai ang imong mama, imong papa, imong asawa, imong anak, imong balay, imong kabtangan, imong trabaho, hastang imong kaugalingon. Biyai na tanan. Kay kung imo na silang higugmaon, labaw kanako, dili ka angay kanako. Mao day na nga na-stress ta. Kinsa may naka-stress nimo asawa, kay gihigugma nimo ang imong bana labaw sa Ginoo. Kinsa naka-stress sa bana, kay gihigugma nimong imong asawa labaw sa Ginoo. Unsay naka-stress sa mga ginikanan, kay inyong gihigugma ang inyong anak labaw sa Ginoo. Unsay naka-stress sa mga anak, kay inyong gihigugma ang inyong ginikanan labaw sa Ginoo. Unsa may timailhan nga mas gihigugma nato sila labaw sa Ginoo, kana bang ato nagyong ipamugos nga sila muhaom sa atong gusto. Murabag naata nilaom nila nga makahatag natog kalipay sa mapananglitan. Ikaw asawa, imong bana palahubog, gusto jud ka nga muundang siya anang iyang pagkapalahubog, mo nang magyaw-yaw jud ka kung mahubog na siya. Ana, nya di ka ma-stress ana. Ma-stress ka. Kay imo man siyang gihigugma, nya gusto nimo siyang mahimong muhaom sa imong gusto. Nakaron og adto kas Ginoo mahigugma, dili diha sa imong bana, mas gihigugma nimong Ginoo. Unsa may gisultis Ginoo? Unsa may gisultis Ginoo? Daghan kayo. Higugmaa imong kaaway, pasayloag kapituan kapito. Lay down your life for your friend. Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Iniguli sa imong bana, kontra man gid imong hubog, ingon ka, higugmao na ko ni
akong kaaway. Di ba? Kay sugo mas Ginoo. Mas gihigugma man imong Ginoo kaysa imong bana, di imong higugmaon ang hubog bisag kontra kay nas imong buot. Kuha mo? Oy. Onya kay pagduol nimo sa imong banagit tamparos man ka nya ang sugos Ginoo kung tamparoson imong pikas aping ipasagpa man lang sang pikas sugot lagag tamparoson ingon ka mao na ni gibalikas man kas imong bana kay nagmaoy man pasayloon lag kapituan kapito kay sugo man ni sa Ginoo mas gihigugma man akong Ginoo. Nya unsa may hitabo nimo maratol ka o marelax? Kusga. Ma-relax ka. Relax kay ka. Nga naman, kahibaw ko nga ang Ginoo mo'y nagsugo nako. Gawas sa psychological o emotional impact nga ma-relax ka tungod kay ni submit kas Ginoo, naapag yung promise ang Ginoo. Nga tanawa diri sa unang pagbasa ha, niingon ang Ginoo diri, nganong moingon ka man Israel. Adi kari usa. Busa kang kinsa man ninyo itandi ang balaang Dios, hangad kamo sa langit. Siya naghimo, hutong-hutong niyang mga bituon, gitagaan pagid niyang mga ngan, nganuman tungod sa iyang pagkagamhanan walay usa kanila nga nawala. Nya dayon yun, nganong moingon ka man Israel nga ang imong pagkabutang wala hisayris Ginoo ug ang imong katungod wala lamang niya hatagig bili, wala ka ba di ay mahibalo ni makadungog nga ang Ginoong Dios nga walay katapusan mao'y nagbuhat sa tibuok kalibutan? Dili siya maluya, dili matukib ang iyang kahibalo. Hatagan niya gahom ang huyang ug ang walay umoy hatagan niya kusog. Ang walay umoy, basta musod ng Ginoo, mahimong kusgan. Ang huyang or ang luya, kanang gikapuyan, matud pa dire, apan kadtong musalig sa Ginoo, makabaton og bag-ong kusog, manglupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manlakaw og dili maluya. Nindota, no? Ang ato karon mga political leaders wa pa mga luya ang ilang away. Wa mga luya. Mahibaw ana nimo kaning mga tao nga dali rang maluya, mangimbitar na siya iyang kauban nya tabangan nilang kulata ang kadtong gitan-aw nilang murag kusgan. Tabangan ba? Maggrupo na sila. Kanibang dali maluya. Pero kanang tao nga misalig nga dili siya maluya, musugot ra gid nagtabangan. Musugot ra ba? Di gid na mo atras. Nabitami amigos una, di lang nako i-mention angan. Porti gid na niya ka bagsik pero di gyud mangitag away. Pero amot nganong dali masad kay siya makakitag pariglahan dayon ba? Nya mukuyog sa siya mga barkada nga mga kuan kayo mga murabag iro ba nga kusog kayo mamaghot nya inigsukol na mudagan. Ngadto sila mga pista-pista. Di ako nagkausa nga pista ko no to. Sus, pagkahubog-hubog na siya mga kauban, hasta sa siya kainom-inom sad. Marigla man dayon. Sus, ang gipariglahan kay ang lumad man nga taga didto. Na ako nagaduwa dito basketball. Ni undang ko nung duwa, tabangan bitaw sila kulata di ang iyang mga pilato kakauban niya, 5 ting to kabuk, nanagan, siya na lang usa. Duha ka team sa basketballan ang tabang niya kulata, patid, sukmag. Ingnan ko gisinggitan ko sa siyang kauban dito na slayo, daga na lang. Ingon siya, mao ni atong gipangita, kanindot ani. Yayung-yayungan ko kuno siya. Pero wag siya mahadlok. Nga naman, doon na siya strength, inner strength. Nakaroon, ug ato nang ibutang dinhi sa atong kinabuhi, unsa may maghatag natog kalig-on. Matod pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, isangon ang akong yugo
og sundan ninyo ako, kay malumo ako, og mapaubsanon sa espiritu, og makapahulay kamo. Malumo, og mapaubsanon si Kristo, og maunay makahatag natog rest. Unsa man ang malumo, kanang dili masuko. Unsa man ang mapaubsanon, magpuyo sa kamatuoran. So kanang tao nga tabangag libak, tabangag away, tabangag daot, pero magsigilag pasaylo, magsigig pasaylo, dili na siya masuko. Relax na siya. Kanang sigihan imong daot, sigihan imong butang-butang o mga istorya, pailan pagkaso, usahay pailan pag-impeachment, unya magpuyo lang yung kas kamatuoran. Barugan nimo ang kamatuoran, ang mahitabo, relax ra gyud ka. Ana. Lingay mong tupad. Ing na og libakon ka, relax ra ka. Ing na kano. Nakanabang sigihan kag libak, daoton ka. Kung kamao lang kang mopasaylo, kamao lang kang musunod sa giingos Ginoo pasaylo alag kapituan kapito, relax ra gyud ka. Unya kung ila kang kasuhan, ikiha ka. Pras nako pare, ikiha ko dito sa obispo. Nya atubangon dayon ko sa mga grievance committee nato sa diocese. Relax ra gyud kang mutubag basta ang akong gibuhat kamatuoran. Kamatuoran ba? Pero kung naghimo gani tagdautan, ana magkanga-kanga kita igabot dito. Mabita na kanang ilang hiring-hiring diha sa atong unsa na diha, mga daghan na ilang hiring-hiring diha. Mailhan gid nimo tong nagpuyo sa kamatuoran. Relax kay ignaong. Ang kanang wa magpuyo sa kamatuoran, daling masuko, daling musinghag, ano. Ilhan mo na nimo mga buangon. Pero ang kanang dili buangon, relax ra na, bisan pag unsaog bali-bali o akyos, relax ra. Nasa nang iuban nga mga buangon nga relax ra gyud, sama na mga mangingilad, mga muanhin nato dinhi, muhilak pa, nya relax kayo. Ana. Pero dali kay na siyang tan-awon, asa man sa mata. Kanang tao nga hilak-hilak imong atubangan, tutuking mata, di nakatutok nimo magalaana na iyan ang ilihis ang iyang mata. Kani bang eyeball ba? Mo nang ingon sila, you cannot kung namaka ka, you cannot look at the person eye to eye. Tanawa inyo mga bana o mga bit na ingon din na dito nagkuan mi nagkanang overtime nya imong tan-awon iyang mata kay magtinutok kay mangin mo ana asawag bana, di ba? Ay may kay mana kami gani una uyab mi tinutok kay mangin mi sa among mata. Tanawa, di ba di na mura nagma-insecure, mura naagi siya reaction nga di siya relax mo tan-aw sa imong mata basta na makak na. Kaklaro ana kanang inyong mga anak mamakak tutoking mata asa nakatutok. Ngayon mo kunong tupad, tutoki kunong mata. Ready? Ready. Tutoki bang mata ba? Ready? Go. Wow, tutok. Makabakakon ka. Ana na siya. Ang Ginoo, wa ra mo tutok nato. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, nasayra niya ang atong gibati. Nasayra niya ang tanan nga naa nato. Ug naa siya'y gahom sa pagnindot sa tanang butang. Muna musalig taniya, muhigugma taniya, musunod taniya, and we can find rest. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, si Jesus mo'y nag-imbitar ka nato sa pagduol kaniya aron hatagan taniya og pahulay. Musalig kita diha sa atong pag-ingon, Jesus, kaluy kami. Jesus, kaluy kami. Nga ang Santo Papa si Papa Francisco ug ang mga kaobispuhan sa simbahan
Magtultul kanato diha sa mga dalan sa kalinaw ug pakighiuli, magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Nga sila nga gitintal og nawadag paglaom tungod sa kabugat sa ilang mga problema. Mudangop diha kang Jesus, magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Nga sila nga nanag-antos tungod sa paghasol sa ilang hunahuna, makakaplag og kalinaw diha kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Nga sila nga nabugatan tungod sa balatian sa lawas, makakaplag og kahupayan ug kaayuhan diha sa mga tawo nga nag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangamaog paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Nga ang mga matuuhong nangamatay, makadangat na sa kapahulayang dayon, magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Langit nun og mahigugmaong Amahan, dawata ang among mga pangamuyo, nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa walay hunong kining gasa sa among gugma aron matuman ang mga katuyuan niining santos nga misteryo ug madangat gayud namo ang among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inig-abot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini, og panginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdomi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdomi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na kadtong nabiktima ros mga gubat ug kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi og ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan.
Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu kana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginghari. Matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanunamo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang ingharian, ang kahugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apani pamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental,
umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kanimo, O Diyos, nagahulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayon, ako'y gipaabot, nga laing pagsama sa tayo mo. Ikaw ang bugtong paabot ko, ang gugma kong kabusi hatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mahingayo. Ako sa hugot nagatuo, nga na ikaw sa altar. Sa adlaw gabi ikaw nagahulat, kadunggo ng imong pagtawag. Magampo kita. Kaluy kami Ginoo aron kami nga nahinluan sa mga sala, maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos. Pinaagi sa imong Dios nung panabang, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang Dios nung kalinaw, divine peace. Nga mahitabo ra ni kon muduol kita sa Ginoo sa tanang higayon. Salamat sa dunay kalinaw og mipaambit ngan hinato sa ilang mga grasya ang ato mga namalit og slots. So ang ato karong is BF Dag para sa atong kumbinto. Ang atong halin niabot nag 45,640 ka slots, na apay 14,360 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Naasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Ya, ang atong CTUMM katong atong itukod og mga balay na natay halin nga niabot og 68,985 ka slots, na apay 1,015 ka slots na available, tag 100 pesos per slot. Ngayon tag mahurot na gini karong simanaha, wa na gi mahibilin ani. O niya naasad ni siya 61 slot challenge nga tag 6,100 per challenge. Nya ang atong bag-ong slot kadtong is in HG or Santo Niño's Healing Gift para ni sa atong activities karong Christmas o sa January nga Santo Niño nga festivities dinhi sa atong parokya. Niabot na sa atong halin og 124 ka slots. Anya napay 39,876 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Ang atong lugaw para sa Misa de Gallo, 72 naman to ka slots, tag 3,500. Ang atong halin iabot nag 47 ka slots, 25 na lang ka slots ang nahibilin, tag 3,500. Mainta before ta mo start sa atong Misa de Gallo, mahurot na ni kahalin. Ug naa mo dihay 3,500, ala donate mo dire aron kakaon tag lugaw.
Ang ato sang ikhak, edad ko, halad ko, padayon tang mudawat, hangtod sa pizza 25. Atong ihalad ang atong mga edad, ang atong mga envelopes para niini, na diha sa opisina, ug naa sa mga kapilya. Kamo sang mga online parishioners, pwede rasad mo og mupadala sa inyong edad ko, halad ko. I-text lang nato, i-message lang. Ang tanan ninyong mga petitions, pasalamat sa inyong mga edad, ato nang ibutang dinhi sa atong box sa ikhak, o ato nang ampuan, matagmisa sugod karong December 16. Kaning atong duha ka Christmas tree dinhi, gitawag din natog Tree of Gratitude and Petitions, or Petitions and Gratitudes. Igmisa di Galyo, kada nato simba, muhatag-tag petitions and gratitude ngadto sa Ginoo. Love offering po ni siya. Magsawid-sawid taani og mga Christmas balls, decor nato. Salamat kaayo. Manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa giya, atong pagsimba